Usa sa kinahang mga prutas ang avocado kay ana kini sa tugkaran na mismo motubo og lamian ang bunga nini. Ang kalami nini mo naghatag og panginabuyan sa uban sama nining avocado vendor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ani ang report. Kini ang mahinog nga bunga sa avocado nga gi-display sa gamayng lamisa nga nakakabit sa tricycle. Nakadapit kini sa pagtagad sa mga tao nga paborito ang avocado nga mamahimong mapalit sa kinilo. Apan, mas halinon kung nilusak ng daan o ready to eat na. Gipikas ang avocado, gikuha ang unod. Dayon gibutang sa plastic jar. Gisagulan kini og gatas nga kondensada o gamayng brown sugar. So, unsa may nakalami sa inyong avocado? Depende man siya kay ang uban ingon sila nga kaning ko na mo maayo no kay walay timpla nga kuan ba. O Lami. Ano man? Pure gyud siya nya kuan ba kanang wa siya tubig bitaw ang iyarang kuan o avocado ra ang silbi mo ay nakapakuan niya ang iyarag yung ice ug ang gatas. Pure siya. Natural siya. Ni pariwanan sa mall bitaw nga kasagaran chemical sa mana. Lami siya. Pa maestro, pwede ra ning anaon. Oh, parking mo boss. Avocado gyud. Kini nga panginabuhian ang naghatag og pagkaon sa pamilya ni John ug sa iyahang business partner. Molimpyo sila og 500 pesos sulod lang sa pipila ka oras sanglit dali raman mahurot ang ilang tindang avocado. Tungod kay talihurot na ang avocado karon. Laing prutas sa usab ang ilang giplanuhang itinda. Pero unsa man ang kita nato sa negosyo igo-igo ra ba gyud? Oh, igo magabuhi gyud sa pamilya pod. Basta adunay makaykay, magpadayon ang ginagmayng panikay-sikay apan kanunay.